A day in my life as a bolana nga nakaminyo og Ilonggo ay abaw for today's video. Kini nga video well natog ang anak nang hipos day po kog dali-dali dari ang pilonon. Lahi na ning mainahan tano kay mabag-utanan imong mga nakasanayan sa una sa daga pa ka. Kay sa una sa daga pa ka wa man kay laing naon-naon kundi imong kaugalingon. Pero once mainahan na ka mabag-utanan ang imong responsibilidad sa kinabuhi. Kay dili lalim mamahimong inahan. Samot na og first time mam ka bitaw. Naa ang kahadlok, kabalaka o grabe nga adjustment. To the point nga mohilak na lang ka sa tago kay wa ka kasabot sa imuhang kaugalingon. Pero worth it tanan nimong kakapoy og walay tarong tuog magabii. Kung makita nimo ang hulagway sa imong anak, makaana na lang ka og thank you Lord for this wonderful blessing. Mao na ilang giingon nga ana na nimo ma-realize ang sakripisyo sa isa ka inahan once mamahimo na sad kang inahan. Maong dako ang pasalamat sa hang mama nga mao ay nag-guide og nagtudlo naho og unsaon ang pagkainahan. Kay sa tinuod lang bisag na inahan na ka magkinahanglan gyapon ka guidance sa imong inahan. Mao nang be thankful kung napaka-inahan nga nag-love and support nimo. Pero bisan man dili lalim mamahimong inahan, paspilion gyapon naho ang mamahimong inahan kay way mas makalabaw sa kanindot magsudong sa imong anak nga magdako uban nimo. Mao nang sa pagkakaron i-feel sa naha ang moment nga gamay pa lang hang anak og i-value ang oras ug panahon nga ako pa ang iyahang kalibutan. Kay kahibaw ko moabot ang panahon nga dili na ko niya kinahanglan kay mao na siya mobarog sa iyong kaugalingon og naa na pud siya kaugalingan nga kalibutan. Pero sa laing bahin kani akong anak ning mata na bisan wa pa ko nahuman sa trabaho pero mao jud ni reality sa inahan. Mao nang og mamahimo na kang inahan aw ana na nimo ma-apply imong pag-ninja moves. Og ni mata naman ang anak ang magduwa-duwa sa midiri. Tagayog panahon ug oras imong anak nga makigduwa nimo kay one day dili na ikaw ang gusto niya nga kaduwa. Bahalag wala na tay oras sa atong kaugalingon nga panginahanglanon. Kay moabot ra na ang panahon nga masulo na nimo imong kaugalingon og mingawon na sad ka sa feeling ng pagiging isang nanay. Mao nang ikaw diha ayaw pagdali. Enjoy the moment nga kauban pa nimo imong anak. Kataas sa banagyaw diri oy. Bitaw oy saludo ko sa tanang mga nanay nga ning fight despite sa mga struggles sa kinabuhi. Ug maora nihang maingon laban inahan kay napatay mga bata nga nagkinahanglan nato. Ug diri ra ni taman. Salamat sa pagtan-aw. God bless. Bye bye.